Kung na ibaguhay lang dakpan, bayot. Nanguot. Oh. Kada bos, thank you kay bos. Thank you. Gawin siya bos. Bos. Osmeña Boulevard, Cebu City, downtown Cebu City mga igsoon. Ug papadong kita sa Colon Street. Kaya to ang tanawon ug unsay mga kalahian, mga kausaban squad kaniadto. Kibaw mo ta mga igsoon nga sukad nga giagian tag pandemic ug nya bagyo. Daghan ang nangausab. Daghan ang nangabagko mga igsoon. So atong tanahon. Kung diretsohon ni mga igsoon, mao kani ang Oriente. Papayas. Aslam na boss. Oh, aslam. Saya apal na. Pila po yan eh? 30. 30. Ang kapayas? 20. Kani, kung ano eh, singkamas? Singkamas, 5. 5. Bayabas? 5 sa. 5 sat. Boss, kailan nakakatoy? Ganinda na rin boss? Mama. Oo. Ma'am, may hapon. Si Gawins de Gawam sa Cebuano 1, 2, 3. Doon na ko yung mga simple na prutana. Wala nakakatoy, ganinda na rin prutas. Slice. 34 years. 24 years. Ato pa, nakabot ka itong panahon nga grabe kayang isnatsing din eh. Oh, kawan. Nga, atong sige pang dakop, G-walking. Mga babae pa. Mga babae pa nga, kanakupay sa pa. Oo, sa G-walking. Tomboy, oo. Oo. Nya hindi, kanang utana ko nimo. Karon, kung itandi nimo kaniadto, karon tanaw nimo ni minus ang kanang mga pag bodol-bodol, mga isnas, pagpanguot, ni minus no. Dili na kayo dagan pa rin Di na sa kayo. mga kabiagi dili sir. Apan di kaya po nangay kumpiyansa ano? Oh, 6,000. Wow. Ay, mga bago karon na. Wala sa magsilang kon, bayo sa mga babae. Umigas kalisod no. Kayo pa daw sa Ang iyang sulti may igsoon, doon ako na ibaguhay lang dakpan, bayot. Nanguot. oh, cellphone. Oh, nanguot og cellphone ha, pickpocket mga igsoon. Te, maora ka to ako pumunta na te. Ako lang i-survey ba ang kanang unsay sitwasyon diri sa kulod karon kontra kaniadto. Hapsa yang karon sir. Hapsa na ron no. Te, thank you te ha. Salamat. Boss, CPI. Aji, Gawin. Ayla. Ikaw, Pani. Tipane. Oh. Pila na ka
Dugay na pala nila diri. Tira na ko diri sa ako yun. Ate imo mo yuan. Ingon niya may igsoon. Ang iyang tuyuan mo tag-iya diri. Unya isara mo nagtinda. Ito may tindira. Ah, ako ka itong igsoon. Boss! Si Bono 123 ni boss. Oh, boss na po simple ka puta na boss. Naman mo dili sige sa kulon. Sa inyong tanaw peaceful karon punta kanina to. Arang lang no. Harapan kita tulang no. Pero naa lang gyapon no, di gyapon kebiasaan. Naa lang gyapon. Para sa pinapilit pang mga dayo, bigyan sila ang ano kebiasa. Mas maayo gyud kung doon na sila ikuyog nga nakadili gyud, no? Oh, ra kana boss. Thank you kay boss. Thank you. Gawin siya boss. Boss. G-walking boss na pa dakop. Waron sa Wala, asa mo? Oh, kana may suon. Labang ta rin nagsuon. Istorya ko niya ito igsoon. Ganito tigimog mga stamp. Boss, doon na lang ko gamay pangkatana boss. Kanang kabayan ng istampa ba? Pila po bayad ani boss kung pahimo ko yan. Depende siya may pagbuhat. Depende sa design. Depende boss gidakon. Depende siya dakon. Inani na na siya no kanang yan. Kapara yan eh. Yan eh simple nga inani. Hindi na ganun siya. 280. 280. Okay. Boss, pila nakakatuig ga inani ga Lugay na. gamma og mga stamp Mga si 8. 18 sa katuig. Sa imong tanaw maayo ang kita hantod ron. Depende siya naan. Siya magkakuha naan. Nanagod ko yung kuha na. Kung itandi na to sa mga nilabay nga tuig, Karoon may pinagkapait. pahit karon no. Tungod sa siguro ang mga tao dison. Iso siya mga tao niya. Upang mga sigurahan. Way klase niya. Oo. Upang kumpanya. Senado. Sigurado. Sa karon pahimo ani katong mga kompanya. School. Kumpanya. Oo. Taga diri jud ka boss, Cebu City. Cebu City. Asa inyo ang barangay? Labangon. Labangon. So katakadlaw ato ka ulian Labangon. Boss, kawin siya ka boss sa Cebuano atong tinalap. Mura na akong gamay pangutana kay aron makibaw po ang uban sa kinabuhi ninyo nga imo mo ina. Okay boss, thank you boss. Thank you. Oh, kana may suon. Thank you boss. Very nice. Nice bread. Hi, vlog. Isip nga dugay napwisto diri. Nakasaksi jud kas kani adtong panahon nga grabe kay snatch ug kuot diri sa Colon. Kontra karon, Grabe sa una kay mas grabe kani adto no. Pero naag yang yapon. Karon wala kita. wala mo kakita. Ingon niya may igsuon, karon sa pagkakaroon wala na daw sila nakasaksi mga pagpanglabni o pickpocket diri sa Colon. So dako kayong kausapan. Sa ato pa makasulti kati nga half sign na gyud karon kontra kani adto. Say thank you tiya. Gawin siguro. Boss. Boss. Say, ngapon. Labang ta diri sa Oriente mga igsoon.
Boss, limog tanaw ni mo. Thank you na. Tilik ba, Chris? Mao kini mga igso no, ang bagong mall. Ingon mga igsoon ang kulon di gyud ingon nga luwas kini sa mga daotang elemento apan minus na gyud daw ingon pas daghanan nga minus na gyud daw ang mga kawat ilabi na kaning pagpanguot o gapang pangalabni. Mo ko ni ang bagong mall, iconic mall mga igsoon. Pila na sa kabuok? Ari sir, sinota sir. Pauli na kita mga igsoon. Doon na kayo mga higala nga naa sa Europa. Tingon nila, doon na gyapoy mga mangunguot ngadto. Doon na gyapoy budol-budol. Doon na gyapoy snatch. Maskin tuod og niingon ng uban nga minus na ang mga daotang elemento karon. Ang ayan yapon mga igsoon nga di magkumpiyansa. Amping mo kanunay mga igsoon ug hinaot nga kitang tanan magpabilin nga mahapsay. Straight, no,